Ang SED Marketing, mudalit na sab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Hoy! Ako? Oh, ikaw. Giunsa ba nimo pag-ulog-ulog ang akong amahan, ha? Aron makumbinser mo sa ikaw ang mahimo na kong driver. Sultihan ka daan. Wa ko magkinahanglan og driver nga sama nimo. Oh, ikaw di akong daiban, ma'am. Kung mauna, murasayan lang kung daan, ma'am. Bisag wa pa ko magkasugod og trabaho ubos nimo. Unsa? Nganong kisundan ko nimo dinhi? Basin og daw tang tao na imo pagkikitaan, ma'am. May nang naadan ko nga makarescue nimo. Hoy, ang trabaho nga gisangon sa kong amahan nimo, driver nako, dili akong bodyguard. Dili man ikaw ba ikong gigordyahan, ma'am? Ang imo man kasing-kasing nga dili mailog sa uban. Oh! Ambisyoso! Doon ay baki sa may sapa, mali pa yun siya. Gamay ilong, dakog baba, kusog nga mo kanta. O gak, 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 o gak, gak, gak. Salbahe siya. Nakaako pa siya sa pagpasakit na ako sa ikaduhang hikayon. Uy, saba niya kasalbahis. Okay rin na, ma'am. Wa ka bagito, Sarah. Ako gani, gihatag na nako ang tanan. Apan wa ako'y nadawat nga sukli. Nganong ingon anak mat ka-unfair ang kinabuhi. Nganong dili naman lang ikaw. Ikaw na lang unta. Muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ikaw na lang unta. Di kailangang umimik, nagdadagdalan lang sa Pangindahay sa duha ka kasing-kasing nga hilom nga nagkasinabot human mapakyas. Unsay mahitabo kung mag-abot ang duha ka kasing-kasing nga samaran. ko rin nangarap na makapiling ka. Ikaw na lang unta. Sinuwat ni Teresa Diaz Tirol. Ubos sa direksyon ni Alan Gulyat Nakurda. Spinner, Jeffrey Gabunada. Audio editor, Randy Nakurda Tayad. Soundman, June Puhanis. Kining tanan, hatod ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Akala ko'y di pa handang muling tumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Kini si Max Urban. Celebrity soap ang gamiton, may iskwalin, may gluta tayon. Muputi mo hamis atong naon, mga bugas talong kampuhaon. Celebrity pang pa-beauty, celebrity para sa family. Ang kahumot, suabing-suabe, celebrity soap, okay. Celebrity, celebrity, celebrity. Oh, palit dayon. Akala ko'y di pa handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang dumating sa buhay ko. Ang SED Marketing
nga tagbuhat sa mga nailang produkto nga mga milagrosong nagdaka nato sa kaayuhan sama sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Garlic, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap ug Celebrity Kojic Soap nga ginama sa Seed Pharma. Mudalit na usab kaninyo ning laing sugilanon sa pagpanimpad ni Ermitanyang Bruha. Mga kapanyawan, ania ang sumpay ning bag-utang sugilanon. Ikaw na lang unta. Hindi mo babayaan o anong siya ang nadarama. Saan kaya gibuhat niya din, no? Kinsa mo talaga kauban? Bunyat. Oh! Oy, dong! May nakit-anti ka! Gipasundan kang mami ni mo! Pauli sa ato! Di na ko mapauli. Bunyat. Unsa? Oh, binadi na ba ako papali o tao di tika mada? Oh, ayaw pagpauli. What? Unsa? Pagsudi ay! Bina, wa ko kinasin ni na, ha? Parihas bito to. Unya! Pamino ha, pamino ni. Ingon ina ito buhaton. Ay naman to, Sandro. Nawa man din, he. Ugwasab ko na dito sa showroom. Ay, man ito. Oh, ay, toras gawas ay. Kisam nang gikasulti niya. Nagkasabot ka ba na ako? Ha? Bunyat? Bidag nga, no? Unsa na tao ng plano ni mo? Kuyaw ba nang gibuhat ni mo? Trabaho ka? Isip driver ng isang pangalan na, Sir Mike? Pero ingol ka pobre ka? Shh, Luis! Maong pamaliti ko si Nina. T-shirt lang o karsunis. Kaya mga simple lang. Para pang duty na ko matagadlaw. Naunsa man taon ka? Oy, bida ang ato mga... Hilom! Egdak ang Sandro, Sir! may gawas ka magod. Kuan sir, nakita na ko akong kaila. Oh, kaila mo? Oh, yes sir. Adunahan sa nin tawahan na sir. Sa mani mo. Yan ang sikinan nga po nga sports car nga nagka-park. Tupad ning imo sikinan. Dato ni siya. Upo pa more! Upo pa more! Oh, murag na silipan na siya. Sir, okay ka lang? Okay ka lang sir. Kuha kang tubig sir. Unsa na niyoy? Uwa pa sila si Daddy, Yaya Sally? Nothing, day. Naglagot ako tong Sandro ha. Ambot giunsa niya nga akong amahan. Gilumay ba o unsa? Kung anong dali kay nisalig si Daddy niya? Kay tiya mo na ha. Mao pala'y pagkita nilang Daddy, nisalig din si Daddy niya. Dili ingon anak daling mo salig si Daddy og tao, Yaya. Nahibawgid ka anak, di ba? I know, may alaga. But seems that Sandro is a good man. Good man, good town. Way tarong sa mga lalaki, Yaya. Don't be like that, Inday. Cause we need men, boys. Magbuhi kong way laki, Yaya. But you will not multiply. What? How can you multiply without men? We need men to multiply in the men. Make love with them. Hilom, Yaya, pinastos man noong ka. It's not binastos, Dayoy. Because without that, we are not born. Without men, we don't exist. Pataka man lang kagsulti, Yaya. Allah, what pataka? It's in the Bible. God said, go to the world and multiply. Bahala lang dili ko multiply, Yaya. Dili og di na gyud ko sa mga lalaki. Period. Problema na ko aning kalit magog kautad. Dato mo kalit. Tikasabot ko sa plano ni akong amo. Ano iyang nakibuhat? Yung inaangin pag ko. Awan mo niyo. Gisugo ko ni papalito ko silina niya para duty ko na isip driver. Niya ko kuno papalito sa kunya silina para kuno dato ko. Wala na! Doon na ni kalisensya, no? Ha? Kalit na ko kadato taon na ni. Ito na ko larga na ko.
Sugdan ko na ning gipabuhat sa kong amo taon ako. Bitaon pa ba ko niyang bahay nga amo kapoy ang taon dito syudad. May kwarta ko no siya din sa may sakyanan. This is compartment ko no. Niya ko no din hiyang yung pitaka. Iyo na, ay manipita. Kagwang ni bataha oy. Ni arab di yung cellphone din siya yung sakyanan no. Nga-drain mo yun eh. Wala battery. Pao na ni. Pantong na yun kontak siya kung saan kong tawag. Pabuang yung tawag rin yung inahan. Kung saan ni pagkontak na mo. Kaya ako sa cellphone ako nag-i-off. Eh, di kayo kung sige tawag ang madam niya. Ako misigiyang singha nga. Suko si siyang anak. Mura mo ako yung kasaan eh. Hala no. Asa na ko eh. Ika na ko eh. Ingon doon Sandro. Ako na ko nitagian sa kanan. Ako na ko nun eh. Kunon na kung ako, porbida. Yahaya na ko eh. Pero lain kayo. Sige kong yaw-yaw mo kong buang. Okay, sugdan ako kung pagkadato. Bulhotyo! Oops! Oh! Dato na ko! Dato na ko! SED Alert! SED Alert! Tuwing pagmatuod sa kayuhan, hatod ka na to sa SED Marketing Health Testimonies. Sa akong pagpanarbaho, di magid maligayan nga ang mga panakit sa panglawas, sa mga pamaol, sa 12 ka oras at pagpanarbaho kada adlaw. Makita gid nimo ang alibyo nga pag magamit ka sa seed liniment kay wala magid akong puan, magaan ang pamati. Kanang sa pagdayong katulog, mao magid akong gamiton kay ang panakit sa lawas, mugaan magid ang lawas. Ako si Jupitero Pinta, taga Diguan, Osami City. Health Testimonies. Makalakot, wiset. Dili ko na yun noon makontak ang cellphone sa akong anak. Wag yung ko tubaga hangtod nga di na yun noon makontak. Nahurutan sigurong battery og ni ring. Unsaon ko maning anakaw eh. Perti gani na mong paningkamot ni anhing daddy niya. Nga maingon ni ini ang among kahimtang aron may ikabilin kami niya kung wa na kami. Apan wa siya interes among mga properties. Mong kinahanglan ako'y mupili og babae alang kaniya. Kanang babae nga kasalikan. Apan hain na ang akong anak. Hain na si Sandro. Aureng! Aureng ang ako nasang tambal pagdali! Dunay baki sa may sapa, malipayon siya, gamay ilong dakog baba, kusog nga mo kanta, o gak gak gak, o gak gak gak. Ay, nalimtan na lang ko sa mga tao. Nalimtan na lang kong Sandro. Nalimot na sa Sir Mike sa iyang pagkabangga nako. Walang sila'y kalibutan. Nga ako'y nag-abot sa ilang mga daan. Nung nabisi na sila sa ilang panagkita, nagana sila ag mga plano. Excited na ko sunod nga mga panghitabo. May muabot. Oy! You are the witch with Sandro, no? You come here together in our house. In our house? This is not your house, ay. Ugun sa to, witch ko. Mawitch ka karong majikon ta ka. What? Mangandam ka. Kay may namatikdan kong moabot. Oh, what? Who will come? Siyempre, ang imong amo. Oh, what?
Is that Sir Mike na? Cause I will tell in the Charmina. Kaya she told me to tell her if her dad is coming na. Ay, okay. Siya nga ni ang iyang daddy o si Sandro. Wait. How did you know? I didn't hear a sound of a car that is coming. Makadungog ko bisan layo pa. Kay murag pay-pay kini akong dunggan nga gitaguan ko sa akong buhok. What? Gusto kang mutanaw? No way. I am afraid. Nga nung mahadlok man ka nako, nga di man kumamaak. Oh, here they are. I told you. Tabian ka, manggod. Wa kang makasulting daan sa imong among babae. I will open the gate pa. Ay, ako na. What? Paibawaan ng imong among babae nga ni ana ang iyang amahan. Uban kang Sandro, gikang nagpalit og bag-ong motor si Sir Mae. Oh, unsa? Kanot na doon yung motor. Mahalon mo, good. Doon ko nangan doon kingon ini. Aparo ako palitin ni mami ini. Kaya delikado ko ng motor. Maong kagulya talaga ako praktisan. Sandro! Oy! Ermitanyo! Nalimtan ako ni mo. Sorry. Kay si Sir Mike, excited kayo nga makapalit ng motor? Angayan ka nga mag-drive ining maong motor. Niangay kasi mong kagwapo. Mas angayan ka ini kaysa katong una ni mong motor. Mahalon mo gani, Ermitanyo. Hapit ni mo milyon. Kay Ducati man eh. Ay, wako kailan ang gisgutan mong milyon. Kay wa ka na sa among gengharian. Mga unsa ta, Ermitanyo? Nagtuo ka na sang magutman ko. Tinuod bitaw, wa kami magamit og kwarta sa among gingharian. Mga bulawan gamit namo sa among gingharian. Mga unsa lagi ta, mga unta. Di gid siya mutuo. Musuod ka sabay. Pasunod kong Sir Mike dito. Pagbantay siyang anak kay hiluan kaunya niya. Unsa? Mao ba, Yaya? Kisupak kiday kong daddy tungod anang tawhana. Makita niya. Unsa Inday? What Inday? What will you do? Makita anang Sandro akong buhato niya. Makita niya, Yaya. Sandro, wako yung opisina. Huwag sugdan mo na ang pagtudon ako sa bago na kong motor. Way problema, sir. Pero murag, sa imong anak ka magka-problema. Kaya ko siyang supak sa imong plano. Ay, pasensya ka na sa kong anak ka, Sandro. Pambago lang ni mo. Ay lang na siyang tagda. Pero ganahan ko magpatagad ka niya. Unsa, sir? Ikaw ang magpatagad niya. Kung mahimo buhata ang di niya gusto aron matagad ka niya. Ha? Tuduan ko ni mo anak para sa imong anak, sir? Gusto kong may kaistorya nga akong anak. Ug may tabo lang ka na kung kanunay mo siyang sungugon. Unsa? Maayo kay ni ano mo, Daddy? Ma'am, excuse me. Wa magtupong imong kilay, ma'am. Unsa? Akala ko'y di ba handang muling dumibok ang damdamin, ngunit bigla kang
dumating sa buhay ko. Unsa magkahay sunod nga mahitabo. Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpaminaw sa lain pang sumpay ning atong sugilanon. Ikaw na lang unta. Gidalit ka nato sa SED Marketing ug niining istasyon. Tagal kita